Nara? Naaman ka. Nato, ito na makita ko screen, sige. Nya asa man nondon ka dito ah? Ayun, lingkod na. Hala dili man mo. Layo kay ka da. Ana, galakaw man ka. Pero ato di sa ilang huluktan dili man makaon ni baho ang suman kun sila ihe. Ilang ihe ang so. Dili mo kaon sang kumpay. Ito pus kading ka dool kay. Ito dool kay. Nangumpay ka. Nah. Nah, mata na wala ba? Nah. Bay tumuya ka aya. Tumuya ka sana. Kamay kaya man. Kira na. Kuda pa be? Pero sabi. Sakto na itong bangag ito eh. Ugma na po ng uban. Hawa na bitaw na. Pulit kay manimo. Alas 11 na gay. Dali raman pa dong lungsod. Kulit sa yoro na kay mong gaba pagkaglalog man.